Guys, matud pa sa panultihon, dili ta mahimong successful kung dili ta moagi og daghang struggle. Guys, kini atong sambingay karon pinasahi ini kay ang atong sambingay nagisgot kini sa mga struggle sa kinabuhi. Gikinahanglan day nato ang struggle aron nga mahimo tang successful. Para mas masabtan nato guys, inani ang istorya sa atong sambingay. Istorya kini sa butterfly. Dunay usa ka tawo nga nakakita siya og butterfly nga kana bitaw hapit na siya mugawas sa kukon nga nagantos ang butterfly kay kanang tumoy sa kukon gamay kayo og bangag nya diha siya mo lusot, diha siya mo agi aron nga makagawas siya ug mahimo siyang butterfly. So nakit-an sa usa ka tawo nga galisod ang katong ulod pa mana dito sa sulod sa kukon. So ang gimo sa katawo, nagkuha siya og gunting kay buot niyang tabangan ang nagkalisod nga ulod dito sa sulod para mahimong butterfly inigawas niya. So moto gigunting niya ang tumoy sa kukon, yang gigunting di dako na ang bangag. So insert wala na nagkalisod tong ulod pagawas para mahimo sang butterfly, naka-ipsot ra dayon siya, nakalusot ra dayon siya, pero pagkalusot na sa ulod no, paggawas na niya sa kukon, naay nitubo nga pako niya, naay nitubo nga mga balhibo niya, pero gamay lang kayo ang nitubo nga pako og dili kumpleto og dili siya makalupad pag-ayo. So maglisod og lupad ang usa ka butterfly nga gitabangan sa usa ka tawo gunting ang maong kukon. So na-realize sa usa ka tawo nga dili dayto pwedeng tabangan kay matud pa sa study nga ang mga butterfly diay nga mugawas sa kukon kinahanglan day silang moagi ato nga process para nga katong kukon pinakatumoy kinahanglang agion nila tong pinakalisod nga process, pinaka sakit nga process aron nga inigawas nila makumpleto ang ilahang pako og malig-on ang ilahang mga kulamoy o makalupad sila og taas. So kung dili sila muagi atong process katong tumoy sa kukon, kung dili sila mulusot atong pinakagamay o pinakasakit nga sitwasyon o struggle, dili sila makalupad og taas. Mao kini ang study sa mga entomologists o kani mga nagstudy sa mga insect o kani mga about sa butterfly. So guys, dinila ta mukutob sa ato ang sambingay. Kato nga sambingay dako kayo ning kahulugan sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka butterfly nga tan-awa gitabangan siya sa maong tawo. Okay? Gitabangan siya, gigunting tong kukon, so nakagawas dayon siya, sayon ra kaayo, pero tan-awa nga sayon ra kaayo ang iyang sitwasyon nga nakagawas siya. So galisod hinuon siya, wala hinuon na develop ang iyang pako, wala inon na develop pag-ayo ang iyang mga kulamoy. So dili siya maglisod siya og lahi sa ubang mga butterfly nga niagi atong maong process. So kung imo ding kuhaan og lesson guys sa atong kinabuhing Kristohanon, matud pa sa mga panultihon nga nagaingon, mahimo ugod tang successful kung muagi tag daghang struggle. So sama sa usa ka butterfly kinahanglan day tang muagi og process sa kukon nga mugawas gyud tong butterfly didto sa pinakagamay bangag, bahalang masakitan siya, bahalang magantos siya, basta kay dapat agion to niya kay kung dili siya muagi didto, kung tabangan nato dili siya ma-develop nga kumpleto. So kung ato nang i-apply sa tong kinabuhing Kristohanon, sometimes i-allow sa Ginoo nga adunay struggle nga maabot sa tong kinabuhi, and sometimes mo question ang Christian nganong wala man ko tabang nganong wala may tabang nga niabot sa Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo sama sa usa ka butterfly tanawa tong gitabangan, di wala na develop og insakto ang strength niya, ang pako niya. So kung munang dunay panahon sa tong kinabuhing Kristohanon nga i-allow sa Ginoo nga murag walay tabang nga niabot sa tua, but adunay dakong tabang ang Ginoo sa atong espirituhanong bahin. Gusto ang Ginoo nga ma-develop ang kaligo nato, ma-develop ang ato ang
lig-on sa atong kinabuhing Kristohanon. So gi-undergo ta niya og pinakalisod, pinakamapait og sakit kayo nga dawaton sa atong kinabuhi para ma-develop ang atong espirituhanon nga paglahutay. Okay? Matud pa guys sa Panultiyon 20:30, usahay makasinati tag mapait nga kasinatian, una pa kita mabag-o sa atong pamatasan. Tanawa? So klaro kayo sa mga sambingay o sa mga bersikulo nga makasinati gyud tag mapait nga kasinatian kay dunay buot bag-ohon sa Ginoo sa atong mga batasan. Muna nga blessing kayo ning struggle, no? Kalabanan gid sa tuwa, dili gid taganahan nga mag-struggle, dili gid taganahan. Pero sagad sa mga successful nga mga tao sa Bible, grabe sila struggle nga naagian. Si Joseph, si Job, si Daniel, no, mga successful sila sa ilang kinabuhi, pero from the start silang kinabuhi, tunga-tunga silang kinabuhi. Grabe sila struggle nga naagian. Wala sila nahimong successful, wala sila nahimong nag-level up sa ilang kinabuhi kung wala sila muagi atong struggle. So bot pasabot, ang struggle usa ka stepping stone para mahimo tang successful. Okay? Daghan kayong mga successful mga tao sa kalibutan nga grabing struggle po nila, failure sila, daghan kay mga panahon nga mistake sila, daghan silang nabuhat nga dili maayo o sayop nga mga ilang mga pag-imbento, pero usa sila nahimo nga mga maayong mga inventor, mga scientist, usa sila nahimo ana og nakaangkon niya nang mao nga position, pero niagi sila mga daghang failure sa kinabuhi, struggle sa kinabuhi. Guys, kini atong sambingay karon, alang kini kanimo kanako. I believe nga daghang mga panahon nga ikaw nag-struggle. Siguro struggle ka sa imong kinabuhi pagpangalagad, siguro struggle ka sa imong trabaho, siguro struggle ka sa imong relasyon, sa imong boyfriend, sa imong girlfriend, sa imong family, siguro struggle ka sa imong future, unsa imong maabot unya, siguro struggle ka sa imong pag-eskwela, struggle ka sa inyong kalisod, struggle ka sa halos tanan nag-struggle ka. Pero ingnon ti ka guys, dunay purpose ang Ginoo nganong nag-struggle ka. Para gusto ang Dios nga maging successful ka. Okay? Ang struggle mao ni ang makapa sa successful sa tao. Kung dili ta mo undergo og struggle, lisod pud ta nga mahimong successful. Sama sa usa ka butterfly. Kay gitabangan man sa iyang struggle, then tanawa, successful ba ang pagdevelop sa iyang pako? Wala. Dili siya makalupad og taas. Pero kung wala to siya tabangi, no, ni undergo to siya atong pinaka-struggle gyud kay sa iyang paglusot sa kukon, then ma-develop iyang mapako, makalupad siya taas. Di ba? Inaana usab to sang kinabuhi. Kung moagi dayta og mga struggle sa kinabuhi, aduna daytay dakong maabot sa future nato. Busa, ayaw kabalaka kung nag-struggle karon. Adunay pabor ang Ginoo para sa future nimo, para maging successful ka. Nag-struggle ka man karon, but praise God, pangayo og kaalam sa Ginoo, pangayo og kusog nga gikan sa Ginoo, kay ang Dios maghatag kanato og maghatod ngadto sa pagkamalahutayon. Matud pa sa James chapter 1 verse 2, mga igsoon isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Tanawa na, gisulayan lamang atong pagtuo aron mahimo tang malahutayon. So ang struggle dili lang kay makasuccessful, kundili makalig-on usab ug makapalahutay usab. Okay? So mao kini ang atuang sambingay guys. Kung na-bless ka niining mo sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. And ayaw kalimot, be sure nga naka-subscribe ka o naka-click sa notification bell para updated ka sa tanan natong mga video. Daghan pa kay tang umaabot ng mga sambingay guys. And kung naa kay time, daghan na kay tang mga sambingay sa ubos, paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga video about sa Kristohanon. Guys, kita-kita na buta sa sunod na pong sambingay. God bless sa imong pagtan-aw nini nga video. Glory to God. Ang Dios mooy mahimaya.